Tungod sa kanunay nga pag-ulan nga epekto sa bagyong Agaton, 5 ka barangay sa dakbayan sa Talisay ang gibahaan. Si Femery Dumabok sa report. Sa talaan sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Council, gibahaan ang pipila ka mga dapit sa barangay San Roque, Kansuhong, Puok ug San Isidro. Gipasuyupan na hinuon kini sa mga sakop sa Action Agad Team. Miawas usabang suba sa may barangay poblasyon nga mibara tungod sa napundong basura. Nalimpyuhan na usab kini sa Action Agad Team. Giputulo sabang pipila ka punuan sa kahoy sa barangay Bulacau nga gikabalak ang maluka. Samtang padayong gibantayan ang mudslide o ginagmayng rockfall sa barangay Manipis, ilabi na sa sitio Langoyon. Samtang gimonitor sabang pagsaka sa tubig sapa, ilabi na sa Mananga River. Ato ang mga kasapaan, wala lang muawas, no? Ang ato ang coastal area, wala siya mag-storm surge, pero naatay landslide area na nag-mudslide na dire sa Manipis. Samtang kansilado gihapon ang mga klase sa pampublikong tungaan sa syudad sa Talisay hangtod na ugma. Gawa sa mga skeletal force, wala usay transaksyon sa Talisay City Hall karon hangtod na ugma. Kini ang nakabot nga desisyon sa mayor human makigtigom sa mga department head ug sa mga ahensya sa kagamhanan kagahapon. Samtang sa Lunes na usab mobalik ang pagpamakuna. Wala usab hinuoy na talang nakalas o naangol sa dakbayan. Ang ato lang ni because si Mayor gusto mahimong proactive ang stand sa ato ang government. That is why wala kitay klase, wala tay trabaho for now diri sa Talisay because para po makalipok po ang mga tao whatever is happening in their own areas. Uban ni Rod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.